Morning. Good morning, guys. Good morning, Pader. Hanggang sa baka na. Bugas. Tangi. Morning. Good morning, guys. Magsumbuntag na tang tanan, guys. Dugay mig pamakod ron. Hapit na alas 6. May pangkapoy taon gahapon. So, wag na unag mata si Kuya Gail ngatos buhiun. Isang ibalhin agkabaw kay si Papa Gabriel hananak pa man lagi in taon. Salamat sa Ginoo kay successful ag kasal ni Teribers gahapon. Thank you Kadulod humana. Ito na. Mr. and Mrs. Sumabong Teribers. Congrats. Congratulations Indo. Kami na po sunod. Mala kasal oy da, utro kasal. Ora at least bendisyunan. Bitaw guys. Manami kasal. So ang adlaw guys, ang abrihan ring mga gipada ni Ma'am, gipada ni Ate Gretch, ang mga gamit ni Kuya Gail. Salamat ka Zodarite. Salamat pa rin sa mga gipada ni Muti, ang mga gamit ni Kuya di ah. Ralipad sa Kuya Gail. Pero amo pa ning abrihan. Salamat ka Zo, Ate Gretch. Ug sa nagdada ni Ate Julie, sila Kuya Eric. Salamat ka Zo sa pagdada ni Te. Labinas naghatag dani, daghan kajong salamat. Tang i-open. Thank you, Kajo. Samagaw man oy. Ano i-open? Kita kag cellphone niya. Karon nagkuan nila sa Kuya. Kaduhan na ron la kaadlaw nga. Uy, di ana. Mga gamit sa tanan ni Kuya, di ah. Kuya, di ana. Yeah. P-square. Oh, malpil. Ha? Mo gadto ni mga gipangitang Kuya. Yeah. May nga ni roller, di na sa kama problema ya, di ana gajud. Lagpas pa gajud is 1/4 lagpas pa gajud is short band paper. Yeah. Sawit pa. Ana. Ay ginuko na may sounds, dali laman ni nahugla guys. Gadapad, kumpleto na agkuan ni Kuya Gail. Yeah. Dapat agkuan yes ya. Dan na si dia dia. Ingat ya. Kebutuhan sa kaya. Lah. Ya. Lipasan Kuya Gail. Ngani, ngani. Wow, warang lipasan Kuya uy. Selamat. Selamat kagite. Lipasan sa mga Kuya uy dia. Lain na pagka na. Dati, salamat ka sa Gretch. Lipay ka sa mga Kuya Gail ya. Yan, basta kompleto na ni sa mga gamit. Hala, grabe da imong eraser ya. Eraser, kani, ikaw kulingi. Okay, so kaya guys, lang pakulingan guys kay Dari. Mara na yang gikuan. Harang lipaz ang Kuya dari pagkakita guys, odi ah. Sama na uban niya. Lapis, iya to bang? Ay, kuan ni kanang naay, singanda ni. Lapis nga nay, singanda ni. Uy, nakalimot ko. Pangalan lagi. Salamat Kazo. Dadapod scotch tape. Oh, lipay Kazo among Kuya Gail boots. Da, apa na ya? Pananawa ya kay. Ha? Kumpas. Kumpas gamitin na nanin so Kazo no. Isang kumpas guys kay gamatoy man to. Na color pink pa jud tong among napalit dapat tapos ni aging tuig. Tigumatoy ya kay ato tong ipagamit ni Kuya Kinkin. Nakanipod puhon. Nazi magamit si Kuya Kinkin guys. Kani ija dyan nga taguan. Yaw ija dyan nga ampingan. Ampingi ka dyan ya. Eraser. Eraser ya. Anja. Ano band paper. Short band paper. Salamat ka Jo. Okay, short band paper. Ay long ni. Ay long. Short. Short band paper. Dapat. Tracing papers. Kana iya gamitin ng kadyo ninyo? So salamat ka Zote Gretch. Dapat postmark. Gamit ninyo yan oh. Book paper. Naglong. Gamit pa na kadyo ninyo. Tanang yung mong ipada Ate Gretch, gamit jud ni Kuya Gail. Salamat ka jud ka Azu. Wow, dapat sa ibang silanan niya. Minsan man kang ate ya. Salamat. Tawad ka dito sa mga gamit. Ipay ko. Di na kumuha mo sa technical drawing. Char. Salamat ka Jote. Daghan ka dong salamat. Nagamit ka dyan ni Kuya tanan. Lipay ka Kazo ya. Nana kayo mga gamit. Ano na panood ya?
Dada na ni mo ron tanan? Ha? Ang karing mga kuan, nag-periodical test man gadto sila karon guys. Ikaduha na ron ka adlaw, Bernice. Manari ka kaning maingan ni dada na nimo. Ang pingi gadto niya karon masunod pa ni Kinkin. Hapit na rabas Kinkin mo high school. Grade 5 na mas kuya Kinkin. Ang pingi dyan ni tanan niya niya. Kani jud mo ijang kani mo naka ingani tong kuan nga at sa makasud sa technical drawing kay gagmatoy man guys abi man jud na og dagko to. Sa gagmay mo din kani man may kinadak-an. Ingani ya may kinadak-an niya. Salamat kay Ajo Ate Gretch. Diyan na kompleto na, diyan na present square. Daghan ka dong salamat. Maganda din mga gamit sa grade 8. Kanilagyan tawong lado tas kuan. Salamat. Nang naay nga ng mga palitanan lagi kay dere balik sa Alicia guys gagmatoy man gagmay nga inani sana pay roller di pud nga ni katag-asa nga ni kataasa kani kay mo tag-as ka jud ni Kazo roller lagi ni dapat gamit na gamit ni Kuya tanan daghan ka jung salamat Ate Gretch pagka na ya. Thank you so much Kajo Ate Gretch and more blessings pa nga maabot sa imong tibok pamilya te especially ang majong panglawas sa kanunay. Daghan kajong salamat and God bless ug salamat pud ni Mama Julie nga mo'y nagdada ni. Thank you so much te. Daghan salamat kajo ninyong tanan. Thank you so much Ate Gretch. Dali magana na. Natulala si Kuya sa mga gamit. Yeah, triangle. Muna guys, dyan ipangita ni Kuya triangle set. Muna ito. Triangle set ya. At ang pamutangagan, aron di mga waya. Pangbut niya, ikaw rin pabutang dan ensa. So di pa nila karon gamitin guys, kaya nag-periodical test pa man sila karon. So Lunes, isa na rin panadaan ni tanan. Thank you so much Kajo, Te Gretch. More blessings nga maubot sa imong tibok pamilya te. God bless you more. Amping mo kanunay. Grabe gajud guys, makaingon gajud ko sa kaugalingon nga God is good all the time. Kay kaning kuan na das nagaging adlaw. Grabe man gajud ang problema ha kay saan ni nahe pag kuan din ni mga gamit ni Kuya. Pero nandiyan hinong koy makailad tus tagbilaran guys. Nakoy kontak ka so busy pa man lay kuno. Mapalit si sa mga sunod adlaw pa. So nagpasalamat gajud kog dakot ni Ma'am Gretch nga di ana ijanggi hatag nga mga gamit ni Kuya. Makaingon jud ko nga grabe jud mangita ang Ginoo og paagi. Salamat ka Adjo. Mauwas ko girl, musud sa technical drawing kaya na sa gamit di nauwaw man siya musud kay katong ijang gamato di man to required di so required nila ngani man nagkazo nga kuan triangle set mamay pangita. So salamat ka Adjo, arang gad kazo ka kuan Ginoo nga mohatag og pamaagi, arang gad ka grabe jud kay nga jud ko nga God is good all the time. Salamat ka Adjo. Kani may mga tog tagbilaran bitaw. Na may mga kailas tagbilaran like ni Mayor nga na saka busy man pud. Busy pud kazo ba maikog kumukuan. Kung nga nilaging kinahanglanan na. Salamat sa kazo. Gamit na gamit ng Kuya Gail. Ngani. Kaya gamit ni Juno. Kumpas gamit na gamit ni Kuya. Na isang kumpas guys. Ang pinalit pa to das naging tuig naparon hantod karon color pink amot na tong taguan kaya magamit tong Kuya Kinkin ay ato to na mo Kuya Kinkin kini mo na pa ni ka Kuya. Salamat kay ka Adjo Te Gretch amping mo kanunay pagay sana ni hipuson kay ana pangandamon si Kimyat kami school si Ate Kimyat karon Ate Kimyat. Haluda sa mga badjing gamatoy guys, gingat-ngatan ni sang ipon gabi hilak-hilak ng taon. Pero man isang kaon gapon dili isog dahi chocolate dito reception. Tus kasas isang tita tiri. Zero pa nagwanta gabi si hilak-hilak. Tingala man kayong kalit man lang ngaag-ngaag. No ko sakitan ni sang ipon. Aron uja, tug sa laman dayla. Ayo, ba siya mong bata. Anja pa ang klase alas 8. Alas 6 pa ang pagkapin. Natugla. Nooy. Ligon sa ha. Be. Paligon sa papa ha. Dalton. Hinday ha. Alright guys. Kinsay nakarelate dani guys. Be. Kinsay nakarelate dani. Sinaksakan. Tao guys. Muna yung mga paniud to karon. Dinang agagibutangan na hagkamuti.
Ay kamote, saging, butangan hag saging, lagi butangan pun hag kamote dia. So nga ni ko magdangag guys. Di kasi nakarelate diha. Nga ni man ko magdangag. Hang butangag saging, butangan pun hag kamote. Saksakan. Naka di makugan hag gagmayon hang gidagge. Mo ni man paniud to karon guys. Gimyat. Mo ni man paniud to karon. Sinaksakan. Yan na guys. Maniod to tag guys. Di ami sinaksakan o gamuti. Dadapoy saging. Singari dari probinsya guys. Ang makarelitra dyan ni guys. Kanina nagtubo dari probinsya. Eh, uso man dari sinaksakan. Kaya lang mo daghaning atong luto. Yes, no? So yan ni guys. Nganta. Fish. Guys, mga snack tanin jog saging dia. Ani gideng ganina. Kaya nga hinog na harang ng mga luto nga. Snack ta guys. Tama na. Nindot man day. Pila pun na. Kuan 140. Okay ra uy. Nindot may isa ra ka buok. Isa. Okay ra siya. Jitloy, gikan sa Jitlo nagpa-check up kay giubo. Ang si tita pud giubo. Ang unsa na ba guys nga nag-uso ng pag-ubo dahil sa ama? Ay ikaw, uy kalos ginawa nag imong ubo. Adyo en taon ni palajo na na. Jabi. Hamtag saging guys. Saging day. Snack. Pay snack. Pagkain ka. Duha na imo? Uy, very good. Ano wala ko kaon? Duha na ko yung isa ha guys. Adyo. Adyo. Nakapanawd mi daturon og sadyo kaning agas. Salamat sa Ginoo. Ngaon ta. Snack. Oy, tambang tuloy. Nakalaba ko kami sa mga labunan guys na. Sayang man ning agas. Ang gilabhan na gamang gamay nga labunan gamay. Ang pwede mo nakadyo bulingon. Karang itamak-tamakan. Char. Sago hinahinay yung kuso. Ito dyan sa eskwela. Anta. Yung kanang pista. Natatad kay mo tutas kanling day mananda mis amang kanling guys. Mo to sa mis kanling na mo guys kay nagsabod na. Swagit na to. Anta. Saman. Ato? Nalit day na upload ning nalit na hag-upload tong video guys nga tong pagpadani Ma'am Great sa katong mga gamit ni Kuya. Kaya mamanto na tong time nga pag mano ka sa litiri. Mao jud tong adlaw nga nang nag-vlog ko dadto nga imbis mo iyang i-upload pagka ugma. Nagsakit na maghanti dyan. Mutong na ma-upload. Na late na. So karon pa na ma-upload guys. Salamat kadyo ni Ma'am Gretch. Thank you kadyo Ma'am Gretch sa mga gamit ni Kuya. Ito na, kompleto na. Ja. Kompleto na isa mga gamit. Day, padaplin day. Isa nang gidada sa eskwelahan. Salamat kadyo. Kaya na sa'yo magamit sa ilang technical drawing. Thank you kadyo Ma'am Gretch. Amping mo kanunay diha ma'am. So guys, di alam may dalis kanding. Ang tanawon ba sila nagsabod? Okay. Nye! Halag usabi. Dara. Nagsabi ay Nye! Hasang liliin. Nanara ka day. Nye! Mamadali nagsabod. Ba? Lagi ay. Nabsabi ay guys. Ya. Hagusa ang liliin. Ano si Mama Kanding? Guys, kuan Mama Kanding. Daghang kipi, ganahan ba silang na daghang kipi? Dari na ilugway. Ang sakit man na ano Mama? Ganahan sa may kipi. Okay. Ito na guys, lugway na. Sabi kong nagsabod-sabod na to. Iguro man na pa na. Kuan. Galing isa. Ganahan si Zek nga nasagbutan ah.
Lakit kit. Amo sa nga tuon naglaki guys. Kaya arong mabalhin-balhin. So karong adlaw katulunan ni sila na balhin. Anong gibalhin ganang ganiha pag agi na mas inday. Nanab sa pag-isa. Asa ibalhin day. Redo. Mapadeo dari. Sabngi. Nasab-sab dia. Atong makan din. Pangan na? Pangan na? Pangan na? Kumana na magpamalhin ang mga kanding guys. Anjang hapon sila nas kuya maghipos dani. Ta. Notaryahay man mi atos bay. Padaplin di kani motor be. Padaplin kani motor. Magtaryahay man mi mga trabahon sa bay. Sila maghipos atos kanding anja sila pay magdigamo. Oh, yan na magana. Yes no. Kag buntag ako may musajog digamo. Kasi sila magkuan mas kanding na mga ligo. Ay ang kuan ini kabuntag guys. Og salamat ka Azu. Thank you day ka Azu ni Ma'am Gretch. Salamat ka Azu ma'am. Na late na jig upload kay maman to laging bis pagkaugma. Mo tay upload kay mo pa may pag kuan na mos mga gamit. Sus kay mo man lagi to na timingan. Mo naman lagi tong time nga pagka 27, 26 ba tong kasal tire audi. Kumpita to kasal ni Tere 26. Mo lagi to nga pag kasal ni Tere pagkaugma mo pay pag sakit sang tijan. Namo naman dito kay appendix naman di ay. So buwas ako guys. Haliday. Moto guys nga nawahi og upload. Sinsya ka Azu Ma'am Gretch nga karon pa ham upload. Salamat ka Azu. Ali. Salamat ka Azu Ma'am Gretch na imong gi-share nga mga gamit ni Kuya. Daghan ka Azu salamat Ma'am Gretch. Kay ito ana kumpleto na ang mga gamit ni Kuya Gail. Di na magproblema gamang kuyas. Samot naming mga ginikanan. Salamat ka Azu. Nalipay ka Azu kog dako ma'am. Lipay mis pagabrik lang. Butang na nabili nagsanilas ni Kuan, Jitro, ibatang asling kuranan. Daghan-daghan ka Azu salamat Ma'am Gretch. Amping gano na usa nagda. Usa nagdarad to. Mama Julie, salamat ka Azu. Ibit-bit gyud itong Mama Julie kan og tagbilaran. Sige na. Huwag mo rin namang video karong adlaw guys. Thank you for always watching. Hangat ko baklay. Uy, Ginoo ko Lord. Grabing initan na magud pa sa ama guys. Bukad ag init.